Ang paglubong kang Jesus. Juan Kapitulo 19 versikulo 38 hanggang 42. Human miadto si Jose nga taga Arimatea kang Pilato og nananghid nga kon mahimutugutan siya nga kuhaon ang patay nga lawas ni Jesus didto sa krus. Kini si Jose usa sa mga sumusunod ni Jesus, apan sa tagulang kay nahadlok siya sa mga kadagkoan sa mga Hudyo. Gitugutan siya ni Pilato, busa gikuha niya ang patay nga lawas ni Jesus. Miuban usab kanya si Nicodemo. Kini si Nicodemo maukadtong miadto kang Jesus o sa niana kagabii. May dala siyang pahumot nga sinagol nga mira ug alo nga mga 35 ka kilo. Gikuha nila ang pataing lawas ni Jesus ug ila kining gibuliburan og mga panapton nga puti nga gibutang agpahumot. Kay mao kini ang nabatasan sa mga Hudyo kon maglubong og patay. Didto sa gilansangan kang Jesus, may usa ka lugar nga gitamnan og mga kahoy nga olibo, ug didto may usa ka bag-o nga lubnganan nga gibangag sa bakilid nga wala pa gayud malubngit. Ug tungod kay disperas na sa pista sa mga Hudyo, ug tungod kay duol raman kadto nga lubnganan, didto na lang nila gilubong si Jesus.